ladies and boys. Welcome back again dari sa tuang YouTube channel o karon atong basahon ang sumpay sa confession nga sharpshooter. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe o palihog na lang po kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og sa tanang mga kanunay nga nag-share, nag-comment, nag-react, naminaw sa tuang mga audio stories diri sa YouTube, daghang salamat kayo ninyong tanan. Og special shout out ni Miss Hana nga ga-sponsor siya sa tuang video diri sa YouTube. Daghang salamat kaayo nimo, ma'am. O kung namoy mga gusto na i-sponsor, advertise, or i-promote, message lang ko palihog ang ato ang contact details na lang dara sa may description box below. O karon, ladies and boys, aniya na ang confession nga atong basahon karon. Sa moto nga 3 Kings na og birthday pod sa among pinalanggang inahan. Nagsabot mi ni kuya na i-surprise namo si mama og handaan namo siya. Kay tungod na naman may mga trabaho, so dali na lang namo na iset among plans ni kuya. Og ikot saba pod namo si ate nga naa sa laing nasod. Nag-amutan mi og tungod kay mas dako man og sweldo si kuya sa kuha, kay mas dako biya ang sweldo ang mga pulis kaysa sa mga teachers. So siyang mas dako jud og ambag. And of course, pati pod si ate. Cake og balloons, decorations, ray akong giambag. Apil na pod ang effort nako. Nangutana pa na si kuya kung muanhi ba ako ang mga barkada. Kay di ay, nanguyab na di ay siya ni Ann. Ingon pa si kuya, nga gihiaman og kasing-kasing anang imong amiga panguyaban biyoy. Tanaw jud niya sa kuha ba nga daghan kog bayi. Ipahumot pod ko si imong amiga ba. Tubag ko nga, sisihin mo yung kabaro mong playboy na nakita namo nilangan. Mao na, damay na noon ka. Gidiwalan dyan ako siya. Sa motong gibuno ko ni kuya sa brochure na iyang gigunitan, og wa yun siya kaigo kay hawod man ko mulikay. Actually, istriktohan akong kuya, pero pakikuya kaayo ko be. Sa una ng mga bata pa mi nga na si ate, kay pakiate kay ko. At pag high school na namo, kay pakikuya nako, since siya man ako ang katunggali permi sa bilyar. Daan ko pa yun lagi. I can smell something fishy jud between my amiga ug my kuya. Tama jud ko nga nagligaw-ligaw jud ay si kuya kay Ann. Ug kini pod akong amiga na tomboy man tingali ni, kay gahi man og heart. Wala jud sugta pa ako ang kuya. Mura og dako-dako jud og labangonon si kuya, aron lang makabot ang pak na yes niya. Gisungog ra nako kung kuya kay panagsarabya kay ko makabalos ani. But syempre, gingnan gihapon nako siya, natabangan nako siya kay Ann og ipahumot jud nako siya. Kay syempre naman ay, kalami ra na maging bayaw ang isa sa kong mga BFF. Buto jud kay ko silahang Ann ug kuya. Sa moto, nga miabot ang birthday ni mama ug nangaligo mi ato og dagat. Pero before mi nangaligo sa dagat, kay giharana pa namo nila papa, kuya ug ate si mama sa kadlawang takna. Tapos gihatagan na mo siya og money cake na na-enjoy jud ni mama nga gibira-bira. Nagtuo siya na mao na to iyang birthday pasabog, pero wala siya kabalo nga napaday may pasabog sa dagat. Kung asa, nana di adto ang mga relatives og uban nga bisita na giimbitahan namong kuya. Ug syempre, napod ako ang my loves na dili pwedeng mawala og silang Ann ug siya. Since sila ramanggod ang within the city religi, maong mas sila ra ang dali makatambong kaysa sa kuwang ubang barkada. Happy kay si mama sa malaking piging nag-prepare na mo nilang kuya ug ate. Dayon akong kuya ani na time, kay todo dikit og diskarte kaya. Then nagkasuod na pod ako mga barkada og si Christian ani na mga moments.
Kami sa una sa akong mga kauban na teachers nagatuo na dili makasulod ang COVID sa Pinas. Kay lagi, ingon sa mga expert nga dili daw kalahutay ang virus sa init. Since we do have a tropical climate, so we thought that COVID can't live in the Philippines. But our thoughts trembled as kay nakasulod man jud siya. Kung wala ko nagkamali, by the end of January, napabalita na ang first COVID case na naa daw sa Manila. But wala pa'y lockdown na to. Midaghan ang reported case hangtod March. But sa among area, kay wala pa'y reported case man nato. So wala pa si COVID sa among lugar. Mga month of March, also ang birth month na Christian. Kini na higayon, na ako'y gimmick na nahuna-hunaan. Ikutsaban ako ang mama og agaw ni Christian, since si Christian na lang man og iyahang mama og ang iyahang agaw na college student. Nga nakipuyo sila ha, nga kauban niya silang balay. Kay si Christine, idala naman siyang husband. Sa moto nga 12 a.m. sharp jud to, nga nanawag ko sa cellphone kay Christian. Og bisan niya bagay ko, kay gikantahan ako siya og happy birthday nga song. Sige siya og katawa sa kong kanta kay ingon niya, pwede daw ko mo-appeal sa I Can See Your Voice, hosted by Luis Manzano. Pagkahuman ako og kanta, still nagtinawagay gihapon me. Ako siyang giingnan, nga happy birthday love. +1 na pud ka. Unsa may gusto nimo na gift from me? Tabag si Christian, thank you love. Ikaw ra jud akong gusto na gift. Kiss lang nimo, sapat na. Tubag pud ko, nga sure? Itubag po si Christian og yes, pero mura siya og katulgo na kay nakamatara ligi ni siya pagtawag na ko. Ako siyang gingnan, nga okay. Your gift is coming. Just open the door. Nanguta na si Christian kung now na ba. Mura man og nakamata na jud og pina-uptick siya ba. Wala pa ko ka-response sa pangutana ni Christian kay naabrihan na niya iyahang kwarto. Pagkakita niya sa kuha nga nagunit og cake, ang iyahang naingon ra kay love. Ako siyang giingnan nga surprise love. Happy birthday. Mo ni ang unang birthday ni Christian na gi-celebrate namo as mag-uyab mi. Mo nang nakaisip pud ko og surprise niya. Ako siyang giingnan, human ako kanta. So it's time na to blow your candle and make a wish, my love. Tubag si Christian nga, no need na kong mag-wish. Because it was already granted. Kay naa naman ka love. Dayon dala kuhit sa cake o gipahid niya ang icing sa akong ilong. Ang akong reaction, gapabebe lang. Hinoon, maka-OA man juning in love. Sorry naman. Pero may piyong gyapon si Christian God and then he made a wish og na malakpak ang mama ni Christian og iyahang girl nga cousin after giblow ni Christian ang candle. Though he's a big boy na, but deserve niya pa rin ang pinablow. Si mama gani na ako atong birthday niya kay gipablow gihapon na mo og candle siyang cake. After kay nag-midnight snacks jud me og gikaon na mo ang cake na akong dala. Kamiran tulo sa agaw ni Christian kay ang mama niya bawal man og sweets kay na ay diabetes. Sa dihang nisulod na sa kwarto iyahang agaw og kami na lang nabili ni Christian sa kusina. Kay aptik kay pud kong gibira ni Christian. Mo nang nakalingkod ko sa iyahang lap. Action man gud unta ko nga manghipos sa mga platito. Pero wala mahipos kay gibira ko niya. Hingon sa Christian, hello, birthday gud na ako. Dili ko nimo pagbigyan. Tubag ko nga, dili. Kay mabuntis unya ko. Patay ko ni Papa. Nikatawa na si Christian og niingon nga grabe ka magunahuna labay. Dili magud ka na ako ang pasabot. Hangyo raman unta ko na pagbigye ko na diri na lang katulog ba. Advance kay ka mag-isip laba. Sige day ka gunahunaan na ba. Nikatawa na lang pud ko og niingon nga unhan na lang gud nako ng kapilyo sa imong utok ba. Lisod na. Tubag pud siya nga sige na good love. Please.
Promise, dili lagi ta kahilabtan. Behave ra jud ko lang. Dili man ko mulapas sa boundary, mintras sulay permission nimo. Pero wala pa katubag kaya giabot na ni Christian akong lips ug tamis kay namong gipagsaluhan ang tagsa-tagsa ka mga labi nga gikan nakakaon og sugas. Lasang cake kayo ang lips ni Christian o nang mas lamig sa mo. Kay nakasabak naman ko siya. So abtik kayo ra ko niyang gikugos o gipatong sa table while wala mipuwag iyahang sigig pagkiss ako. Murag uhaw kayo nga makakiss ang Christian. Ahak na. Pero gipasagdahan ra nako siya. Nagpanawag na lang jud ko. Paos na ko na mipugong kay Christian sa dihang gibaba na niya ako ang blouse sa my shoulder. Ug sige siya kiss sa kuang neck down to my cleavage. Inita sa wait niya nga nakadampi sa kuang skin. Ako siyang gingnan. Love, basin mo gawa si mong igagaw o si mama baka ni mo ba? Muna ako ingon niya, wala ko siyang gipugan. Tabag si Christian nga, lami adyo ni mo labay. Pero andam kumuha kung kanusta nakaredy. Dayon nagpahiyom siya. Muna'y ganahan ako niya. Iyarespeto jud ko niya. When I said stop, muhunong ra jud na siya. Bisan feel na kay nako iyahang nag-aapoy na aroused. Ug nagdilaab na gugma. Pero tungod kay trabaho man niya ang magpalong og kalayo. Manghawad ra pud siya na pabugnawon ang nagsugod na nga kainit niyang gipate. Nganong wala man jud gihapon ko mobigay kay Christian. Though I love him and dili pud na ko ika-deny na every time magdikit among lapel og mga panit kay maka-feel jud ko kainit ko. Well, it's because I want to prove that love is more powerful than flesh. True love respects and waits. Nag-break me sa akong second boyfriend man God because I can't give him my body and soul. I can give him my heart but not my body. Same with Mark mo nang nangita og lae na makasatisfy sa iyong uwa. Kung nag-propose sila sa kuha, so maybe I can give myself na siya. Mahadlo ko na ihatag akong kaugalingon siya tungod sa nahitabo sa akong ate. Nabuntisan magud akong ate sa iyang long-time boyfriend. Pero gibiyaan ra day gihapon siya sa dihang nakabalo na buntis siya. Imagine ha, 4 years silang mag-uya pero nahimo pa na ilisan og biyaan akong ate. I witnessed how devastated my ate was. Na-depress siya maong napunitan siya. And if dili tungod sa mua na pamilya niya, dili it siya makabangon. May gani na lang kay napoy tarong na foreigner na gidawat o gimahal akong ate. That's why karon paabot na lang si ate na makuha iyang green card kay kasado naman si ate og iyang foreigner nga lover. Mong ingon ani na lang jud ko katalawan. Gusto ko nga kasal muna bago ang eklopush. Sa mga to, nga after na ako gi-surprise si Christian kaya gihatod ra pud ko niya sa balay though past 1 AM na to sa kadto. Gibilin ra na ako akong motor sa laha kay iyahang motor man among gigamit. Mga 15 to 20 minutes naman gud pod biyahion among balay sa Matagusa. So carry ra kayo. May duty ko sa eskwelahan gihapon, bisag bilar kay ko. Ug pagkagabi na kay miadto na pod ko ilang Christian og balik para makipag-celebrate sa iyang birthday. Napalang minikuya sa gate kay dungog na kaayo ang kabanha sa mga kauban ni Christian sa trabaho na sige og katawa. While nagkanta-kanta o gainom na pod. Misabay kog sakay sa kong kuya na padulong pod mag-duty. Pero bago pa siya nagato sa station nila, nakikaon sa pod siya sa handa sa birthday boy. Dahil nangutan na si kuya kung kinsa daw ng babae na gwapa ug sexy na kaistorya sa mga bumbero. Nito bagpod ko nga, si Gina kuya, ex ni Christian.
Tubag kong kuya, ngala, kagwapa ba o kahubag ba sa ex si mong uyab di ay be? Unsa may nakaon si mong uyab, nagibiyaan na niya og ikaw ang mas gipili, nakahatman siyang ex good. Gihapak dyan ako akong kuya, way buot. Unsa man, kuya pa ba nako ni? Gibalusan pa bitaw nako si kuya o gihunghungan po nako siya ako siyang giingnan. Mao nang wala pa kasugta nian, kay tungod ana imong style. Makakita lang og sexy og pretty kay motukar po dayon imuhang ka chickboy. Itug-an jud ta kanian. Tubag po akong kuya, ngahoy, dili ko chickboy ha. Bawal ko mo appreciate ha. Nahubag man jud to siya. Ikantahan ra nako na og sumay-sumay si kuya. Ug abi na kog duklon ko niya sa dihang gi-action niya alsa iyang kamot. Pero gigunita na rin niya akong ulo. Dahil niingon siya nga. Pero gwapa man pud ka be. Swerte gani kay si Christian si mo ha. Kay professional na ka. Gwapa pa. Bright pa jud. Plus masaligan pa sa balay. Idugang pa ang kahawod nga mobilyar. Magkaoyo na rajud mo be. Unang gets ko nganong patay na imuhang uyab si mo. Nagkatawa na lang hinuon ko sa giingon ni kuya. Okay, igsuon jud ay me. Hawod kay mo kambya ug magpauli pa. Hadlok siguro siya na itug-an nako. Kayan. Pagtaod-taod ana, kay niabot na si Christian nga gikan ni palit og ilimnon. Dayon nilakaw na pod akong kuya. Ipapaabot ra jud niya ang birthday boy para magpasalamat sa foods ug magpaalam na kay mag-duty na siya. Akong ipakita na si Christian kung kano sa lang naabot silang Shane ug Jean. Muna'y pangutanan ako kay Christian sa dihang nagkuha siya og ice sa ref ug nag-istoryahan na yun. Ang mga kauban niya kay nasa veranda nga nag-inom. Dayon si Jean, pag-abot nilang Shane ug Christian gikan na malit og ilimnon. Kay misabay na pod kay Shane pasaka sa taas sa kwarto. Anyways, nag-uban si Shane og Christian niya nagpalit og ilim noon. Kay napo daw paliton si Shane. Actually, naajud si Shane. Iyahang uyab og si Jean na pod sa birthday ni Christian. Kay lagi, aside na very close ni si Shane og Christian. Kay dugay biya nakapuyo si Christian silang ka Shane. Kuan pod, laagan kay ni si Shane. Ganan siya mag-travel og mga outdoor activities. Naaman pod siya car, same with Jean. May kaya pod ang pamilya ni Shane. Kaya mag-BFF jud si Jean og Shane. Nitubag si Christian nga kay giniha lang udtulab. Ako siyang giingnan, nga lab, ayaw pag-inom biya og daghan ha. Kay maghatod pa biya ka sa kuha. Naman di ako motor diri no. Pero pwede raman di ay nga ako rin mag-drive. Nitubag si Christian nga dili ka moli. Diri ra katulog kay nananghid na ko kay kuya nimo. Gipananghira na tika ug ingon siya na okay ra daw. So dere na lang jud ka tulog laba. Please. Aw. Nananghid na siya kay kuya. So okay kayo. Bitaw eh. Isugot ko sa ingon ni Christian na matulog sila ha kay bakuran ako ang may love kay Diyos mio. Naa iyahang ex. Lahi ra jud ang vibes nga nararamdaman ko. Lisod na. Basin mo eksena na pod si G. Kay fresh pa biya sa kong mind ang paghangyo niya sa kuha na pabulagan si Christian. Ug another thing kay Sabado naman pagkaugma. So wala ko'y duty ug okay rang matulog ko sila ha. Happy pod kayo ang Christian sa kuang pagsugot. He told me na if kapuyo na daw kog tambay sa sala, kay muuna na daw kog higda-higda siyang kwarto. Kay atimanon sa niya iyahang mga bisita po daw. Gamay raman ang mga bisita ni Christian sa pagkagabi kay iyahara jud nga mga kauban sa work. Og mga closest nga relatives og din nag-anam-anam na pod og panguli tong mga paryente niya. Og ang mga bombero na lang ang nabilin. Kay lunchtime di ay nagsugod si Christian pakaon sa mga bisita niya hangtod sa gabi na. Kutob sa naay mag-abot. Mura po dog fiesta yang style ba. Mga 10 PM na to nga naghilom-hilom na ang palibot og mga kauban na lang dyan ni Christian sa work ang nabilin nga nag-inom.
Minaog ko gikan sa kwarto ni Christian para mag-inom og tubig ug magwiwi pod nga naabtan ako silang Shane og Jean sa kitchen pod nga nag-inom-inom pod og ilaha. Gi-invite ko nila na motagay pod but I refused politely kay aside na dili na ko feel sila kainom. Mahadlok pod ko nga mahubog ug basin unsa ako mabuhat. Basin ako pahinuon ang mag-una-una kay Christian. Impas dyan. Anyways, nakigamit ko og damit pantulog ni Christine. Kaya na pa man siya yung mga gamit nga nabilin silang balay. Ug gipalitan ko ni Christian og toothbrush tindahan na atbang ra silang balay. So no problem akong pakitulog sila. Ay, naday problema. Akong panty kay way ilis. Pero carry bells ra kay one night ra bitaw. Ug muuli na ko pagkaugma. Bitaw. Sa moto, nga paggawas na ko sa CR, kay nag-atang di ay si Jean sa kuha. Ingon siya nga gusto siya makiistorya sa kuha. Sumato nga nag-istorya ni Jean sa dirty kitchen dapit na kanang tago ra siya nga gikan sa dining table na part sa balay o sa sala. Ingon si Jean, gusto ko mangayog sorry son. Sorry kaysa akong pagdisturbo sa inyo ni Christian. Nawala ko sa akong sarili and I became so desperate. Dili magud ana kasayon kalimtan si Christian na mojud akong maingon na first love na ko son. Siya ang tao nga nagpa-feel sa kuan na nindot kayang life bisan pa sa mga kadaghag trials. Kabalo ba ka nga nagkauyab mi gumikan sa billiard? Mapil siya og duwa sa college pa mi. Ug he said na if ever mo daog siya, kay dapat maging kami na daw. And indeed, he won maunang nagkakami. Sa dihang nagkakami na, let me feel that love is so beautiful. Bisan pa against kayo sa iya akong papa. Pero ginapakita niya na naadjud ko'y maayo na kinabukasan siya. But sad to say, I gave up. Tungod lang sa pagiging long distance na mo o pressure sa akong pamilya. I thought na malimtan rin ako siya. Pero wala eh. Siya ra gihapon. Pero the moment na andam na ko na ipaglaban jud siya, og na-settled na ang tanan, og dili na pod madayo na ipakasal ko ni Papa sa anak siyang business partner. Kay ulahi na pod di ay ang tanan, kay dili na day ako, kundi ikaw na. Pero kabalo ka. I tried to win him back adtong kasal ni Christine, kay wala man ka. So I thought yatagan mi og chance na mag-istorya jud. Pero giprangkahan ko niya na dili na ako, kay ikaw na daw. Wala pa gihapon ko mitagam ato kay dili ko katuo na ana ra ko niya kasayon kalimtan jud. Mo nang sige gihapon ako siya nga i-chat og tawagan. Natauhan lang ko sa dihang gi-block na jud ko niya so. Tubag ko nga, gi-block day kaniya. Basi nagtuo biya ka, napakanaan ako to. Wala biya jud ko na nogo si Hajin. Tubag si Jean nga, I know. So she told me kanina sa dihang gipangutanan ako siya. Actually, I'm here because of two things Richard. First, kay miuban ko sa mga trip ni Shane kay para ma-enjoy ko to. Og makamove on na. Og second, kay para makita ka ang si Christian. Para makapangayo og sorry sa inyo Richard. We had our serious talk kanina. And I could say na dawatan ako. I am really letting him go. I wish you and Chan all the best. Sana mapasaylo ko nimo sa akong pagsanamok sa inyo. Sorry jud kayo so. Mura na jud kay lakon si Jean nga nakiistorya sa ko. Bilib ko sa iyahang grabe na pagpugong siyang luha na dili motol. Of course kay parehasan mi nga mga babae. I can feel her heart aches ug naluoy pud bi ako sa iya jud. But at the same time kay saludo ko kay Jean kay isog kay siya. Ug na-accept niya iyahang pagkamali ug choosing to move forward. Isa pa na ako ang gikabiliban kay si Christian po siya. Ug karon, super 100% na kong mituo na love jud ko niya ug ako lang siya. No more Jean and no other woman. Makabukad atay kaayo ang gugma ni Christian sa kwadi. Happy kayo ko. After na mag-istorya ni Jean, kay gihag na ako siya.
Nakipag-ayos ko siyahan nang walang halong kaplastikan. I salute this woman pod biya. Dili lang siya gwapa and sexy, but she's kind man pod ay. Nagka-okay jud mi ni Jean and gani, nakigtabi na ko silahan ni Shane. Giliw na ko nilang gidawat and ma-feel pod na ko na dili plastikan ilahang pakitungo sa kuha. Mga maayo po jud ay sila. The next thing I know is nakamata ko pagkabuntag na nga naa na ang Christian sa akong tapat. Nga nakagako sa kuha nga natulog. Wala na ko kabaloon sa orasa sila na human og chill siyang makauban. Og unsa siyang orasa misaka sa kwarto para matulog. Gihinayran akong tanggal iyahang mga kamot nga nakahag sa kuha. Og wala raman po siya nakamata. Minaog na ko para makigmingle sa mga tao sa ubos. After na kong pangapi, kaya miuli na ko gamit o kang motor nga naara silang Christian. Kaya nabilin baya akong motor sila ha. Wala na nako hulata si Christian na mamata. Miuli na ko, kaya feel na ko nga wala na ko'y dapat bantayan silang duha ni Jean Mangkot. Char lang. Ang tinod is miuli ko og sayo kay nanawag akong mama na ako sa daw mag-cashier sa karinderya. Kaya mag-attend daw siya meeting sa purok namo. Opisyalis magud ni si mama sa purok namo. While naga-increase ang gugma ni Christian sa matag usa, kay naga-increase pod ang reported nga COVID-19 cases ato. Nakasulod na ang COVID sa mga lugar. Suspended na ang mga commencement exercise o graduation rites. And the first virtual graduation exercises were commended and realized. Walay brigada eskwela na nahitabo na kanunay na namong naandan every summer until sa opening sa klase unta. Wala magsugod ang klase sa Hunyo o gani nag-declare na og lockdown ng atuang presidente. Nagsunod-sunod ang mga gipauso sa mga netizens while gatambay sa balay. Nauso ang baking, pagiging plantita o plantito, talamak ang mga trending video sa TikTok. Ang gani ako ani nga mga panahon kay natuyok na nako ang tibok sulok sa balay. Manlimpyo naman ko, bisan wala na dapat limpyohon. Halos mga K-dramas, C-dramas, Thai-dramas, o mga movies sa Netflix ako anang ipangtanaw. Og sige ra mig video call, chat, og dula ni Christian og billiard pod sa mong bilyaran. Makakawat man gihapon siya anha sa mga to. Temporary closed among karinderya og bilyaran sa panahon nga nag-lockdown. Kamera dyan ni Christian ang magsigig duwa-duwa ato sa bilyaran. Si kuya ato kay halos dili na mag-uli sa balay kay mga frontliners ben sila dyan. Ako ato, wala jud pod ko'y trabaho lagi. Walay klase na nahitabo man ato. Nag-adtuan ng gyapon mi sa school if magpatawag og meeting amo ang school head. Silang Christian kay nauso ang skeletal nga framework silang trabaho. Ang mga paperworks, reports nila kay as much as possible kay sa balay rapod nila ginatrabaho. But syempre, kailangan man gihapon nilang mag-report kay importante nga naapod joy magtao sa opisina kay sao na lang kada nga naay manawag silang linya nga naay mga masunugan. Isa pod sila na matawag na mga dakilang frontliners be. Hangtod, bulan to sa September. Nag-undergo mi og training ato nga mga teachers para sa new normal system of education. I-orient mi sa mga blended and modular learning modality na gamiton namo sa mga bata since napabalitaan na ato nga by October abrihan ang klase gamit ang modular o blended learning. The month of September also nga nakurat ko sa balita sa pinsan ni Christian nga naa sa quarantine facility ang Christian kay nakakontak og kauban niya nga COVID positive. Walay kabutangan ang ako ang kaguol o kabalaka sa balita. Miskan unsa na lang akong hunahunaon nga mga negative o ako ang gitawagan ang Christian sa akong kaguol. Gitubag ni Christian akong tawag, then pagtubag niya sa akong tawag, kay naa na siya sa quarantine facility. Kay di ay naa na resulta nga positive pod si Christian. Maoro jud daw ni ang positive result nga dili jud ta malipay ba, kundi mapuno ta sa kabalaka. Sige kong hilak sa kong kabalaka sa dihang giingnan ko ni Christian. Pero sige raman siya og katawa ba. He kept on telling me na okay ra siya.
ug huna-hunaon lang daw nako nga nagbakasyon lang daw siya og 14 days maong dili pa mi magkita. Asymptomatic ang Christian. Iyang mama og pinsan na mga kauban niya sa balay pinag-home quarantine pod sulod sa 14 days gihapon. Wala ang Christian sa quarantine facility kay wala jud ko'y laing buhaton kundi magsigir ako og pangumusta siya. Sige kog video call og magsige kog palit og prutas og ibili na ako sa guard sa facility para mahatag siya. Naisip na ako na kailangan niya og more vitamin C para dali ra mawala ang virus. Pero sa ika-14 nga adlaw sa dihang nanawag ko kay Christian kay unreachable na siya. Dili dyan ako siya makontak. I am so worried na kayo. Nangayo pa kog tabang sa kong kuya ato kung pwede ba na maadtuan niya si Christian kay sobra na kay ko kabalaka or kung dili man gani basi na siya'y LGU nga frontliner na close kaayo nga nagaasikaso sa facility na pwede na ko mahangyo o pwede ba nga makumusta lang ang Christian. Pero miana ra siya. Nahulato na lang daw nako nga mahuman jud og fully ang 14 days kay total man daw last day na ni Christian sa facility. So kontakon ra daw ko jud pagawas na jud ato. Basi na busy pa lang jud daw ang Christian. Dili daw ko magpahalata na sobraan daw ko ka-inlove. Sungugan ki kong kuya. Pero naugmaan na lang. But still unreachable lang gihapon ang Christian. Wala na'y kabutangan akong kabalaka judasin. Until nautuhan na. Wala gihapon mga pagkahapon na jud. Miadton ako sa quarantine facility. But same as usual, kutob ra jud ko sa gate na tanging si manong guard lang akong maistorya. Kay bawal man jud makasulod ko. Mihangyo ako ni Kuya Guard nga basin pwede niya ihatag ako ang note para kang Christian. Pero nitubag si Kuya Guard nga, ay ma'am, wala day kakabalo. Wala naman si Sir ma'am. Gikulbaan jud kay ko sa giingon ni Kuya Guard. Ug sana mali ra jud akong pagtuo. Ako siyang giingnan. Unsay pasabot nga wala na kuya. Wala na kay nakagawas na siya. Nakauli na siya kay nahuman na ihang quarantine. Tubag si Kuya Guard niya. Kung wala ko na sayop ma'am, murag naa na silang balay ang cremation niya kay wala namang good si Sir ma'am. Wala niya makaya. Patay na siya ma'am. Dili jud ko katuo. Mura ko og mabungog sa akong nahibalan. Wala ko kapugong sa akong sarili na duolon si Kuya Guard ug magpakiluoy sa iya na pawion niya iyang giingon kay dili tinod ang tanan nga nagkamali ra siya. Kay nganong mamatay man ang Christian na lagsik pa man to nga sige mig video call. Sige ra gani kog pakataon ato. Pero sorry ra jud ang giingon ni Kuya Guard sa kuha. Nagkurog jud ko samtang gikuha nako akong phone ug sige na kog tawagan akong kuya. Naghila ko nga akong giingnan akong kuya sa akong nahibaw-an nga wala na daw si Christian. Sige ra jud ko gihilak nga nagapungko na og nagatubang sa akong motor. Sakit ya akong dughan. Wala ko kasabot sa akong gibati og sige ra jud ko og bako hilak. Sumotong gianhi ko ni kuya sa gawa sa quarantine site kung asa si Christian naka-quarantine jud. Ug gibilin ra namo akong motor kay Kuya Guard sa. Then gipasakay ko niya siyang motor. Og miadto mi sa balay nilang Christian. Nahuman naman pod ang quarantine sa mama o pinsan ni Christian man. Actually, gitest man sila og negative raman jud ang resulta pod. Pagabot na ako, kagigakos na ako silang mama o papa na misulong po di ay sa balay nilang Christian. Sa dihang nabalitaan nila ang nahitabo kay Christian daw. Pagsulod yun ako sa balay nilang Christian, kay misugat sa kuha ang karton. Nga na daw dito nakasulod ang urn container na maoy gisudlan sa apo or sa cremated na body ni Christian daw. Dili ko halos katuo, kay happy raman mi ni Christian nga nagtabi o nagtawag-tawag adtong isang adlaw. Napagani may daghang plano sa mga relasyon. Magpakasal pagani mi. Mag-travel o magbuo pa mi sa moang kaugalingong pamilya.
Pero naunsa man hinuon, nga sakalit lang, kay makuratan na lang man taniya siyahang balita, nga abo na lang siya. Hilak jud kay ko as in nga miduol ko sa karton nga nakapatong sa table. Dayon gibrihan ako ang karton nga nagsigi kog hilak. Ug sakalit lang, kay migawas ang air floated balloon nga naay nakabitay na gamay nga tarpaulin. Ang nakabutang kay, yes, I'm dead. Patay na patay ako sa iyo, love. Happy first anniversary. And I love you kayo, love. Dayon may syagit na akong kuya nga it's a prank ra daw. Grabe jud niyang katawa. Katawa jud kay siya na kanang mura bagigitik siya og pila ka libo na mga tao. Ahak jud kayo. Nakapungko ko while gibutang nako akong duha ka mots sa nawong ug mihila kog taman. Dili lalim ang kahadlok na kong gibati sa gibuhat nila. As in, kuyaw kay sila og gihimong joke ba ug kinabuhi pa siya ni Christian. Kung naapa ko'y sakit sa heart, I'm sure na dead na ko silang gibuhat. Dayon, gitawag na ko ni Christian. Nga naka-smile pod og naa sa kong tubangan. Pagkakita na ko siya ha, mitindog jud ko galit o gigakos na ko siya. Abi jud ko og tinuod na wala na siya. I thought gibiyaan na jud ko niya kay dili jud na ako madawat ba. Mihilak jud ko sa dughan ni Christian. Ingon si Christian, nga sorry love. Sorry kung nakulbaan ka sa gibuhat namong plano sa kuya nimo. Pero sa tinuod lang love, gibuhat na ako ni love kay sulod sa 14 days. Nauna-hunaan na ako na unsa ang kinabuhi nga wala ka sa kuan tapat. Nauna-hunaan na ako kung unsa ka importante ang kinabuhi sa tao. Mo nang, while we are still alive, let us spend every single moment of our lives na kauban atong mahal sa kinabuhi. That's why love, nga despite aning pandemya nga naata, ug sa atubangan si mong pamilya ug ako, pwede ba nga maparihas na ang atong apelyado? Dayon gi-open niya ang small box na gikuha niya siyang bulsa. Ingon siya, nga love, will you marry me? Tears flow from my eyes. Never ko ga-expect na kini nga drama kay mahitabo ni sa akong kinabuhi. Gitan-aw na akong mama, papa ug si kuya. Now I realize nga nung naa akong pamilya nga pinaabtik sa balay nilang Christian. Grabe jud ilang gimmick ug pagdrama sa kuha. Mao na jud tingali ni ilang natun-an sa mga prank. Sa sige nilang tan-aw og mga prank videos sa Sokmed. Makamatay kayo na proposal. Gihapak pa na ako si Christian before ko mihatag sa akong tupad. Kay naglisod kog sink in sa tanan. Ako siyang giingnan nga yes. Of course I will. Pero pwede ba? Ayaw na ni otrohan na prank nimo. Dili maayo imong gihimo. Mamatay kog dali aning imuhang kalaki sa kakulba ug kaguot. Ahak jud kay mo ni kuya ba. Og mihilak na pud ko. Mitindog ang Christian og nagtingsi nga mihag sa kuha. Then happy pud kay siya nagisuot ang sing-sing sa akong kamot. Namalakpak pa akong mama, papa, kuya, si Ja na pinsan ni Christian ug iyahang mama na mao jud ang mga saksi sa makamatay na proposal niya sa kuha. Grabe jud ilang gibuhat. Christian proposed to me. Bisan pa na pandemya pa sa mismong first anniversary namo. Kay para niya, pag medyo logloag na daw ug okay na daw, dali na lang may makapakasal po dayo. Wala jud pud ko kapugong sa kong kaugalingon. Nahapak-hapakon si kuya nako. After the proposal kay grabe jud pod iyang gibuhat. Siya jud ay ang head sa tanan. Siya ang nagplano og kumbinsi kay Christian na atoon daw pag-propose sa dihang nananghit si Christian siya hag-una na makikistorya siya silahang mama ug papa.
para maghagad na og kasal sa kuha. Grabe gyud kasungugan ni akong kuya ba. By the way, gikuha na mo ako motor kay Kuya Guard sa site o grabe niyag pangayog sorry sa kuha. Misunod ra jud daw siya sa mando ni Kuya og Christian na mao daw iingon sa kuha if mag-anaha jud ako sa site. Grabe jud ilang sabot kay Kuya Guard nga gidamay-damay jud kayo nila. It's not a good joke indeed na himuon nga binuang ang life lang. But I'm happy na sa wakas, after my 4th time sa relasyon, someone offered me a lifetime commitment. Tungod lang kay dead na dead daw kay siya sa kuha.